Usahay kapoy kaayo mo mata. Pero kabalo ka unsay kapoy? Ang magbasol nga wala ka nagatiman sa imong lawas. Ang jogging dili lang para mo papayat. Para ni sa imong heart ug sa imong hunahuna ug sa imong peace of mind. Kadalakang nimo murag ginahawa nimo ang stress gawas sa imong lawas, kada singot murag ginapagawas ang kakapoy ug problema. Dili kinahanglan paspas, dili pod kinahanglan layo, basta padayon lang. Kay ang tinuod nga kalaban dili ang kapoy kundili ang katapulan. So karon gawas lihok gamay ug sugdi na imong jogging journey para sa mas healthy nga ikaw. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.